Hi guys! Napunta diri. Lain na po niya itong destinasyon sa itong laag karon guys. Welcome to Azomino Summer Illumination. So diri sa Japan guys, kaya na sila summer illumination. Apod sila winter illumination. Diyan kaniya itong ganyan karon is summer guys. Kay summer pa man ron. Lahi po itong sa winter. So tanda guys, iban mo. Kaya para makakita po mo sa mo makita diri. So, muhapit sa ta diri guys. Mo nilang CR diri. Diyan muhapit sa ta kay mag-CR ta. Na daw ko na wrong. Napoy check. Kanang lingin guys. Kay check. Kanang X kay wrong. Papan man ni sila tinda. Uy, alas 6 mong guni magsugo diri guys. Diyan na sa man ta. Mo ni si nga illumination guys at ang giari ay kuan si Jat August 6 to 21. August 6 to 21, 6 p.m. to 9 p.m. Right 30 papa. So kung ato ka sa tubig guys, magduwa ka sa tubig guys, kadi pwede ang chinelas, kanaray pwede ay na sila yung mga prohibition. Ay kaya ka. Dali. Aka. Naro aka. Januro ka. Masakay sa tato guys, kaya pa may illumination, pa nag-start. Naikuan diri guys ay peryahan. Napoy mga store diri sa pagkaon. Kuan lang na, Cory. Na-train diri ay masakay tag-train guys. Diyan dira ang illumination guys. So pa man siga kay hayag pa manggod. Basin humana ni ba kay kuan na time na. Humana jud ay guys ay alas 5 ra taman. Nay. Tangnen aka. Goji madi date papa. Tanaw na laman ka diha nak. Human na last trip na dito ganina nang naog ang mga tao. Nang gipang siradaan guys, gipang kuha na sa plastic eh, close na. Asa naman si Papa? Si Papa ay ba! Daghan na kay mga tao diri guys, pa nagpaabot manggunin sila sa illumination. Madyo ganipod kay na mga duwa-duwa diri ay wal magpaabot. Unsa man ni diri ato ning sudlon guys be. Ay nay pagkaon diri ay ice cream na may tinda diri eh. Ikaw unsa guys ba, mudaghan pa niyang tao karon kay hayag pa man gamay-gamay pang tao. Pero unsa mudaghan ig samot ba? Kaning tubig diri guys kay unsa mahimo ning fountain inigsiga na ang illumination. Ay. Dong. Dan sa sere? Musajaw ko no si Jani siga na ani ay. Mugawa sa tagbalig guys kay mangita tag pagkaon sa gawas. Sorry ta diri guys ay. Ari ta diri guys mangita tag pagkaon. Daghan manig nga sold out oy. Alas 6 pwede sila mag-start guys. Kinahanglan pa ta magpaabot. Nata diri guys, naglinya ta guys kay sa queue ganahan sa mo play ani ay pusil-pusil banza makadaog, magakuha ta og premyo, murag perya. Sige na. Nag-start na ako. Nag-start na. Oh, nag-start na. Akong look. Woo! Nindot ka dyan sunset ay. Mga tao ay naglinya na. Duwa jud lagi daw siya. Nisiga na. Turo akong. Ako kang iro ay. Nasa kiyo ay naglinya. Kaya muduwa jud siya dira ay. Aki's turn. Ito yate. Dikta! Dikta! Sky! Nakadaw sa kiyo.
Papa dah karan. Wala papa dah karan. Kyo na, last na. Akang gamate. Gamate. Go akang. Last na lang ni guys. Oh! Oh, sumimasen. Sorry, nani sorry papa. Kanira yato na dawat guys ay natandog na nato ang yellow nga heart. Kung masyot na ko sa ito nga guys, kanay madawat mga toys. Kung naumot sa tote, dore. Sorry papa. Sorry. Ito diri guys, naglakaw na ta sa mga illumination. Akang! Papa! Hi! Akang haru, akang haru! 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 Mulakaw ta diri guys, daghang payong. May mga payong diri ay para sa ulan. Wow! Papa! Ang basset eh. Ah, sakana iru da. Nani? Nani ga mitai? Nani mitai? Papa, koko sasin. Palit na tani guys, kaya open na sila. Strawberry o blueberry atong ipalit guys. Go. Go. Sore. Pakang. Go. Abunay ne, kiskite. Mo ikay. Kiskite. Hito iro kiskite. Nana tong order guys. Hey, aking dik tayo. Kampai. Okay. Yay. So, uli na ta guys. Mura to atong trip diri sa illumination. Anta nalingam mo tanaw sa ilang illumination, ilang summer illumination. So, bye-bye guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye!